Galacia Kapitulo 5, versikulo 16 paingon sa 18. Mga igsoon. Apan sa dili pa, gihangin ako ang tanan, magampo na kita. Labing gamahanan nga Dios, among amahan nga nasa langit, Ginoo, salamat sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong balaang espiritu nga naga-uban, Lord, nagatabang, Lord, sa pag-andam sa among mga kasing-kasing, ug mayon man, Lord, sa pag-ampo, Ginoo. Salamat sa iyang paggiya, pagtabang, ug amo siyang gihangyo nga padayon nga andam, magatabang, mga panalangin, Lord, sa among mga kasing-kasing kunahuna sa among pagpaminaw karon sa imong buhing pulong, Ginoo. Among giila, gituhan nga kini nga pulong sa Biblia gikan kanimo o mamuhat ka sa matag usa ka namo, Ginoo. Wala kay labyan, Lord, sa tanan nga makapaminaw nining imong pulong sa Galacia nga among pagahisgutan, Ginoo. Uban ni kami, Lord, andama kami himuha, Ginoo, nga dili kami agaw, Lord, sa mga problema sa among unahuna, Lord, sa mga kasikas sa palibot, Lord, ang among focus, Lord, ang among kasing-kasing unahuna masintro alang sa pagpaminaw sa imong buhing pulong, Ginoo. Lord, uban ni usab ako nga imong instrumento, Lord, alang sa pagpaabot sa katawhan sa imong pulong, Ginoo. Mamuhat ka namong tanan kini among pagampo, among pagsalig sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Okay, mga igsoon, ang Galacia Kapitulo 5 versikulo 16 paingon sa 18 nagkadayon. Kini ang akong isulti kaninyo, paharia ang espiritu sa inyong kinabuhi, ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas ng kaibog. Kaya ang mga tinguha sa lawas ng kaibog supak sa mga tinguha sa espiritu, ug ang tinguha sa espiritu supak sa lawas ng kaibog. Nagkasumpaki kining duha, busa dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Kung ang espiritu mo ay nagmando kaninyo, dili na kamo ilalom sa balaod. So mo kana ang pulong sa Dios nga antong paghisgutan ni ining kagabhion karon. So adunay simple nga illustration, mga igsoon, no? Uban ang pangutana unsa atong buhaton, no, sa atong lawas aron mamintinar ang kahimsog, no? Unsa ka, mga igsoon, sa kabalo ko nga kabalo mo ang angayan natong buhaton mao gayud ang pagkaon sa mga masustansya nga pagkaon, no ba? Exercise, no? Gahinan gid siya. Muna atong topic sa heart, no? Mura to siya, be careful of the heart. Laba pa to sa heart. Tanan ang to gihisgutan kaya gitudloan ta sa masustansyang pagkaon, no? Exercise, o mahinungdanon po kayo ang unang fasting, no? Mahimo apilan og prayer. Dali namin replay na tong ako sa daghan tag nahibalan mahitungod sa topic sa heart. Nagani nga tanang nga komedya nga dili na ba sa to broken hearted, dili ba ko broken hearted aning akong sitwasyon, ha? Sa natudluan po doon sa mga mind lifestyle o mga symptoms. So ako po nakatunan dito, no, ang hagok di ay dili di siya normal, no. Dayon iwasan ang mga fats, no. Sobrang pagkaon, no? Kailangan po dahil pahulay ang atong kuan mga sana siya function sa atong pagkaon ug daghan, no. Sa muna, mga igsoon, ang ngayon atong buhaton aron mahimsog, no, ang atong panglawas na muna atong gigamit nga illustration aron mas mahatagag katin-awan ang atong ipaabot karon, mga igsoon. So atong title ang buntuga or overcome. Buntuga sa balaang espiritu ang tawhanon. So mulabaw gayud ang imong naapamunta sa tawhanon, so naagid ang pag napatas, no, ang tawhanon sama sa prayer ganiya kusog kaayong bira, no. So unsay mga angayang buhaton nga mabuntog, ma-overcome nato, no, mas mulabaw ang atong panahon sa balaang espiritu, sa espiritu sa Dios nga espirituhanon nga mga gawi o pagkinabuhi. So
atong palabason ang atong pundasyon nga ang tao human nga midawat bituon ni Ginoong Hesus diha sa pagtuo nagrasyahan siya nakabaton siya pagtuo sa kinasingkasi no ang diha-diha ang balang espiritu mo na ang mipuyo no duel midduel no timaan or patik nga ang tao iya na sa Dios so mao na nga ang tao na alive ang espirituhanon nga bahin no apan naay panag-away sa sulod no na struggle mo na nag-diskutan ganiha sa atong gibasa sa Galacia busa kinahanglan nga dasigon giyahan gani si Apostol Pablo no nakasinati pod siya nga nagsulat niani ngadto sa Galacia siya mismo aminado pod nga naa pod siya nakasinati ni ana no kay siya tao man pod no tao man pod nga midawat sa Ginoo aduna na ang naa na sa iyang espiritu no na sa makita po nato nga siya aminado misamot ang struggle sa tahanon no kay sa panahon sa Galacia naa man po ning mga mini nga nagtudlo nga pwede ra ni no? Dili ni pwede sa muna mga igsoon na to the rescue ng Ginoo gipadala dayon niya si Pablo pinaagi sa iyang sulat aron maagak pagbalik ang mga katawhan no sa Galacia. So ang yang gingon buntuga or paharia ang espiritu. Pinaagi sa patumahanan no. May mong kung ang Kristohanon no human niya dawata ang Ginoong Hesus na anang balang espiritu ang ato lang response atong buhaton mahimo tang sensitibo no sa pagpanglihok hunghong sa balang espiritu. No, dili man madungog nato ang literal nga hunghong apan naay mo pukaw sa atong mga konsensya no unsay mga angayang buhaton so muna atong muhatag siya kauhaw sa paghatag panahon sa Ginoo pag-ampo no siya ang mo butang ni ana no sa atong mga kasing-kasing no so muna atong parion atong patumanan no mas tagaan nato dakong panahon diha na to mas pabisi ang atong kinabuhi ipalibot-libot ang atong kinabuhi diha na to mas i-google dili google nga kanang search no diha na to i-google ang atong panahon no largahan na to ang balang espiritu sa iyang pagpamuhat o pagdumala sa atong matag kinabuhi dili na to patuyangan ang atong kaugalingon kun dili paharion ang espiritu no ang iyang mga gihatag nga kauhaw unsa na nga kauhaw dili tawhanon kun dili sa espiritual no sa pulong sa Dios kauhaw sa presensya sa Dios no kamingaw sa mga igsoong Kristohanon nga mo'y makatabang usab nga madasig motubo mulig-on ang matag usa kananto so muna mga igsoon na buntugon ang tawhanon no pinaagi sa mga espirituhanong buhat no siya ang atong ipasulabi sa atong mga kinabuhi no ngano nga gisugo man ta nga paharion ang espiritu tungod kay ang espiritu mao ang naghatag kinabuhi no siya ang naghatag kinabuhi ang verse 25 ang espiritu mo'y naghatag kanato kinabuhi busa paharion nato siya sa atong kinabuhi no siya man ang naghatag alive kanato so siya ang atong mas hatagan og dakong pagtagad siya ang atong hatagag priority no siya ang atong hatagag priority no kay kita spiritually dead sa panahon nga wala pa ta midawat ni Ginoong Hesus no ulipon sa sala ulipon sa balaod no? Ulipon sa mga nagmando sa mga masinupakon no tungod ni ana no makinabuhi adunay bag-ong mga kinaiya no? Tungod sa atong pagdawat ni Ginoong Hesus na alive sa spirit no og nahimutang gitagaan ta kasing-kasing nga matinumanon no o ang balang espiritu nga ang gihatag kanato naa diha ang gasa nga naghatag gugma kalipay kalinaw ilob kaluoy kaayo pagka maminatud-on pagka mapaubsanon o pagka mapinunganon sa kaugalingon kanang tanan wala may supak sa bisan unsang balaod so naa sa Galacia
5:22 ug 23 no. Gugma mo na ihatag nga kanato no. Sa balahang espiritu muna atong parion no. Bisan sa mga dili angayang higugmaon no. Ngano man gyud nga gipasinati mo sa Ginoo ngani nga mga tawo ngano man gyud no. Di ko ganahan no. Gipasinati na sa Dios kay aron ma-apply nato ang gugma nga gikan sa Dios. Unsa di ang gugma nga gikan sa Dios? Gugma sa bisan dili angayan no. Kay iyang po nang gipasinati kanato, iyang gi-demonstrate ang iyang gugma no pinaagi na sa paghigugma kanato bisan sa panahon nga kita makasasala no dili man ingon nga buutan ta ganahan siya sa ato nakakuha tag pabor niya dili kay dili ta ngayang gigugmaon diha nga panahon kita niya diha na gipahayag ang iyang pagkadako sa iyang gugma iyang giduphan kita sa atong pagka makasasala no muna nga makasinati ta og mga tao mga environment nga unloving na aron ma-apply nato ang gugma nga iya sa Dios kaya ang atong gugma katuro man sigon sa atong ganahan no isa atong ganahan gugmaon katura ang ato pero sa Ginoo bisan ang dili angayan gusto niya nga atong higugmaon no saan man nato pag-apply kung nice ra kayo akong ang tanan mga tao sa akong palibot no muna ang gitudlo sa Ginoo maghuna-huna sa kaayuhan sa uban walay pagpakaron ingnan so muna no ang gugma walay makatupong no walay pagpakaron ingnan no ang kalipay usa-usab nga ihatag sa gasa sa balang espiritu no nga moy atong paharion no? Ang kalipay bisan sa unsang sitwasyon kay ang ingon sa pulong sa Ginoo rejoice always rejoice diba? So naagid ang kalipay sa tanang panahon bisan lugar ug naay mga problema bisan lugar nga akong nahinagbo karon injustice kaayo no bisan akong nahinagbo karon dili makatarunganon bisan ingana ang sitwasyon ang pulong sa Ginoo nagkanayon magmalipayon bisan unsang sitwasyon no magmalipayon sa tanang panahon no bisan adunay mga kasakit dili pod ingon nga murag buang man siya no kay bisan na problema yan na iyang gibati no dili man na normal no sa mga tawanon dili na siya normal no? Pero sa mga gustuhanon no dili na siya buang kun dili may kalipay ka sa sulod kay naay buhing paglaom taliwala sa tanan natong giatubang no taliwala sa tanan natong giatubang all things work together no? For good muna ang atong gihuna-huna sa panahon nga moagi tag mga kalisdanan munang nay kalipay gasa kana sa balang espiritu nga moy atong parion dili matarog sa bisan unsang hitabo kay ang pundasyon ni ana no ang Dios ang balang espiritu ang iyang gasa no naa diha ang gugma ang grasya panalangin ug ang iyang saad nga atong maangkon amen mga igsoon ang kalinaw no mausab ka na atong ang gasa sa balang espiritu nga matong parion no no taliwala sa kaguliyang no bisag naa dool sa atong palibot problema sa pamilya no naa gyapon lami gyapon imong hinanok kay naa kay peace of mind no ang kalinaw sa Dios naa man no dili pod nga kay nagpasagad naman lang ni siya no kun dili naay kalinaw kay gisalig ang tanan sa Dios nga labawong makagahom ug may pagtuo nga ang tanang panghitabo giordena niya pag siya ang sovereign overall mga igsoon so ipahari nato buntugon no ang tawhanon pinaagi sa balaang espiritu ng atong parion no pailob pagka mapainumsanon o kana na sa balaang espiritu ng atong parion pag mapanunganon sa kaugalingon no dili magmagarbuhon no malaumon hulat lang gyud sa Ginoo no mapinunganon nga dili makatuman sa mga tinguha lawas nun
dili masuko, magdumot, malaw ang buhat, dili madala sa kalibutanong kahilayan. Kaluoy og kaayo mo na ang atong ipaawas, pahari ang gasa sa balang espiritu. Bisan sa mga dili angayan, no? Kaingana man ang atong Dios, no? Nagkaluoy siya, no? Sa mga tao. Bisan dili angayan. No? Ang Mateo 4:5, no? Aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga tuwa sa langit kay siya sa walay pagpili nagpasidlak siyang adlaw naghatag ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. So nga na ang atong Ginoo muna ang kinaiya nga iyang gibutang kanato dili na ato ang kinaiya. Kaya ang atong kinaiya patay, no? Apan mabuhi ug ang gasa sa balang espiritu mo ng mga kinaiya nga maato kay ang nahiusa kang Kristo bag-o na siyang binuhat ang daan milabay na ug ang bag-o mao na ang moabot. So muna atong mga kinaiya nga bangkon pagka mintud-on matun-anon kay ang Dios matun-anon sab bisan walay nagtan-aw kanato padayon ta nga manatud-on kay ang Ginoo dayag niya ang tanan, no? Kung ang espiritu ang maghari o magmando dili na ta ilalom sa balaod. Dili ta mobuhat tungod kay ay balaod man, no? Kundi tungod sa balang espiritu nga naghatag og asa aron mabuhat nato ang sakto nga gipangayo sa balaod. Wala gipugos kundi kusang loob nga muubi, no? Ngano man kay obedience naman ang iyang heart, gipulihan naman sa balang espiritu ang bato nga naa sa kasing-kasing gipulihan ng pusong mamon, no? Ang Ezekiel 36:16-17 naman diya, no? Gihatagan ko mo bagong kasing-kasing ug bagong espiritu ug kuhaon ko ang inyong kasing-kasing nga gahi sama sa bato. Ilisan ko kini kasing-kasing nga masinugtanon. Ihatag ko kaninyo ang akong espiritu himuon ko kamong masinugtanon sa akong mga gibutan o mga lagda. So muna mga igsoon, buntuga sa balang espiritu ang tawhanon, no? Isugo kita ni ana kay ang espiritu mao ang naghatag kinabuhi. So muna ang atong mas patughan sa atong kinabuhi, no? Gisugo kita, no? Anong gisugo mo pud kita nga dili tumanan ang tinguha sa lawas ng kaibog kay ang tawhanong kaibog. Ang tawhanon ang lawas nun patay, no? Patay. Galacia 5:24 gilansang na di sa krus gilansang na diha sa krus sa mga tao nga yan na ni Kristo Jesus ang mga tawhanong kailigon ug ang mga lawas nung pangandoy. Ang tinguha sa lawas nun kaibog supak sa tinguha sa espiritu nagkasumpaki, no? Busa gingon diha sa tong gibasa kaniya dili makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. So gusto man ta magbinuotan, no? Mosunod sa balaod pero dili gayud kontra gusto, no? Kay lahi man gyud ang gusto sa tawhanon. Di gyud mahimo, no? Og ang tawhanon usab, no? Patay og walay dapit sa gingharian sa Dios. Walay bahin, walay pahat ug sigurado gayon nga dito sa dapit. Diin wala sa gingharian sa Dios. Sa dapit nga puno ang kasakit, na? Puno sa kasakit. Ini mga igsoon, unsa may naa sa lawas nun, dili man gusto sa Dios nga atong tumanan, no? Ang Galacia 5:19 klaro diha sayon kay pag-ila sa mga buhat sa tawanong kinaiya makita kini diha sa mga sa lawayon nga paghihilawas hugaw ug hilas nga mga buhat ingon man sa pagsimba sa mga Dios ug sa pagpamarang makita usab kini sa pagdinumtanay panagbingkil-bingkil sa kasina sa kapungod sa kahakog sa pagkabahin-bahin sa pagkamanahon palahubog patayangon tuyangon sa kalawas ng kaibog uban pang mga butang nga sama niini busa pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto ang magbuhat nini mga butang nga walay dapit sa gingharian sa Dios. Aminado usab si Pablo nga mao pud ni ang iyang kinabuhi sa iyang pag-ingon nga sama sa akong gihimo kaniadto. So makita nato, no, nga kabahin wala gi-exempted ni Pablo nga siya apil niini. Ang ingon pud ganiya gipang nganlan tanan lawas ng kaibog ug uban pang mga butang nga sama niini. Ngilad naman na so uban pang mga ngilad unsa may niya madumduman nga ngilad
nga wala maapil diri. So mao na kung intag drugs wa man naapil sa Bible. Ang sigarilyo wa man naapil sa Bible, uban pang mga sugal wa man naapil sa Bible. Apan ang kana ba nga mga buhat dili ba na tawhanon, dili ba na ngilad? So ngilad na, tawhanon na, apil siya dinhi. Apil siya dinhi no? Sa Galacia 5:21 nga ug uban pang mga butang nasama niini na walay dapit sa gingharian sa Dios. Sa lawayon ng paghilawas, kami ang tawhanon patay na unsa may mahimong resulta sa lawayon nga paghilawas, makaguba sa pamilya, walay kalinaw, walay kaluoy, di gyud maayo. Dili po matinud-anon sa Dios, dili faithful sa tao, di ka pugong. Gani napay mga hugaw hilas nga buhat walay ulaw no. Pagsimbag Dios, pagpamarang no? Kana ikasilagan ug maayo sa Dios. Pagsampit sa mga espiritus patay no, magic, mga panambalan, pagsimba sa mga demonyo, pagsimba sa Dios. Ang pagsimba sa Dios mga igsoon no. Dili lang siya pagsimba sa mga larawan no. Bisan tong atong gipakadiyos sa atong kinabuhi no, katong atong mas gigugma, mas gisaligan ug mas giyatagag labaw ang importansya no kaysa Dios no. Ang Dios espiritu nganong mosimba man ta sa mga butang, maghimo sa Ginoo, mosimba man ta sa makita sa atong mga mata na ang dili lang Dios ang larawan kundi katong gitaghaan usab nato priority labaw sa Dios. Sa kanta nindot siya ipalabas sa ato panahon nga likay-likay ta sa pagsimba sa Ginoo, pagpangalagad sa Ginoo, di ba nay kanta nga aduna man ako'y gihigugma apan mas labaw gyud ka. Bisan pa sa akong pamilya, so labaw gyud ang Dios no. Sa una mga igsoon no, sa daghan ang mga buhat tawhanon nga ang resulta kaalautan, kadautan, wa gyud maayo. Pagkabahin-bahin, panaglalis sa uban pang hilad ng mga bisyo kahilayan, sugal no. So busa pariyo nato ang balang espiritu sa atong kinabuhi. Sa verse 26, kinahanglan dili kita magmapagarbuhon o masuk-anon o magmasinahon sa usa. So ang tawhanon kaaway sa Dios. Salamat no. Ang tawhanon nato nga gawi kaaway sa Dios. Apan gihigugma kita sa Dios. Dili atong pagkatawhanon, dili ang atong sala, kundi ang tao gusto niya nga gikaluy-an niya gihigugma, gusto niya nga makabalik sa iya o ang imahe sa Dios manumbalik. Di ba gibuhat sa Dios ang tao sama gayud sa iyang dagway, sa iyang kinaiya. Gani sa pagbuhat niya ingon siya, it was very good no. Di ba? It was very good sa ato pa no sa Tagalog, dili ang tao nga pagbuhat sa tao dili siya likas na masama no, likas na mabuti sa pag-ingon sa Ginoo. It was very good no. Diha na dayon siya nahagbong sa panahon nga natintal ang unang tao sa pagpakasala no. Sa muna ang tawhanon ato hinumduman kaaway sa Dios, dili gayud makapahimuon sa Dios, dili ka na iya sa Dios. So, sa atong challenge nini kagabi no, ang Espiritu Santo mao gyud ang atong busgon no, mas panlimbasugan no na nga mapildi ang lawas nun. Ang makatabang kanato aron mas ma-ignite, mas masilaog pirmi ang mga gasa sa balang espiritu, kinaiya sa balang espiritu, ang mao gyud ang pag-involve no sa mga buluhaton activity sa matag simbahan, Bible study o daghang pag-ampo gayon mga igsoon. Atong saligan ang gahom sa Dios, ang iyang giya o kita magmadaogon no. Kaya ang atong hinumduman nga ang atong
ang Galacia 2:20 ingon diri ni Apostol Pablo, gilansang ako uban kang Kristo dito sa krus. Busa dili na akong nabuhi kun dili si Kristo na nga aniya kanako ug kining kinabuhi ko karon. Akong ikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma ug nagtugyan sa kaugalingon alang kanako. So muna mga igsoon, atong paharion ang atong ipag-lead nato ang balang espiritu sa atong mga kinabuhi, no? Unsay mga tinguha niya atong maging sensitive ta, doon tayo discernment, no? Nga maminaw sa feelings, promptings na sa balang espiritu. Dili mo overpower ang bira sa tawanon, no? Sa kalibutanon na ang gahom ni Kristo nga magatabang kanato nga kita magmadaogon. Listen lang yan, minaw lang kita. Huwag mga tagahom tabang sa balang espiritu. So, kung kita nang kinabuhi diya sa tawanon, no, dili po nato ignore, no, sa atong nadungog karon atong deal, no, atong angkunon nga nakasala ta sa Ginoo, atong i-surrender kapangayoan natong pasaylo o uban ang pag-ampo sa iyang tabang nga dili na ta magpatuyang pa sa atong tawhanan, no? Atong himuon ang balang espiritu mahatagan natong priority diya sa pagpangalagad, no? O ang pagkontrolar sa Dios. No? Atong konklusyon, buntugon gay nato ang tawhanon pinaagis sa pagpahari sa balang espiritu kay ang espiritu naghatag og kinabuhi, no? Kauban ng Dios ug ang tawhanon patay ug dili kini kahimut-an sa Dios. Magampo kita labing gamahan nga Dios, ang mga amahan nga sa langit, dalaygon ka Dios sa among mga kinabuhi. Salamat sa imong pagpaabot kanamo sa imong buhing pulong. Ang pagampo nga Lord dili kini mo labay kawa ug mubungahon kini sa matag usa kanamo nga ang balang espiritu gayud ang among patumanan kanunay sa among mga kinabuhi. In Jesus name we pray. Amen and amen.